Praise the Lord, maayong gabi sa tanan. Amen. Nanasabta alang sa pagpamati sa pulong sa tong buhi nga Dios. Amen. Malipayon nga adlaw nga Sabado alang kanatong tanan og mga igsoon before ta moadto sa pulong sa Ginoo adto na ta sa ato ang church declaration. Okay? Sabay ta in a count of 3, 2, 1, go. Today, I receive all that Christ died to give me. His abundant life, limitless grace, boundless mercies, divine restorations of youth, and overflowing provisions. Today, I take hold of all God's blessings, healings, and miracles. I shall be transformed from glory to ever-increasing glory, and victory to overwhelming victory. And I will enter the promised land of the believer's rest, seeing His mighty restoration in each and every area of my life. I proclaim that I am God's beloved, His highly favored child, His powerful servant, and His overcoming champion. And because I am blessed to overflowing, I will be a blessing to all. In Jesus' name, Amen. Amen. Hallelujah. Thank you, Jesus. Inyo ba nang gituuhan mga igsoon? Sa diha nga inyo nang ginadeclare sa inyong kinabuhi, dako kay nagahom nga magapamuhat sa atong mga kinabuhi igsoon. Kay kana atong ginadeclare diha is pulong na sa Ginoo. Amen. Praise God. O karong gabi na igsoon, ang ato ang foundation text atong pagakuhaon diha sa Hebrehanon chapter 10 verse 35 hangtod sa 39. Ang pulong sa Dios nagaingon: Busa ayaw ninyo wad-a ang inyong pagsalig sa Dios, kay may dako kini nga balos alang kaninyo. Kinahanglan nga magmainantuson kamo aron matuman ninyo ang kabubuton sa Dios ug madawat ninyo ang iyang gisaad. Tungod kay miingon ang Dios diha sa kasulatan, ang inyong gipaabot hapit na gayud moabot, dili siya maglangan. Apan kun mutalikod siya kanako, dili ako malipay kaniya. Verse 39, kita dili sama sa mga tawo nga mutalikod sa Dios ug unya mga laglag. Hinuon hugot ang atong pagtuo kaniya. Busa maluwas kita. Magampot ta sa pulong sa Dios. Amahan ang mga langit nun. Mapasalamaton kami nining matahom nga kagabion. Salamat sa kahigayunan nga kami makaduol na usab diha kanimo, makapangayo sa imong tabang, makamangayo sa imong giya, ug salamat amahan sa imong pulong karon nga imong ipadayag sa imong mga katawhan. Dalaygon ka sa walay katapusan. In Jesus name we pray. Amen ug amen. Praise God. Hallelujah. Karong gabion na igsoon, tun-an nato ang pulong sa Dios ug ang tema nga atong pagatunan karon is mao kini siya. Gitawag ka aron mahimo hulagway sa pagtuo. Gitawag ka igsoon aron mahimong hulagway sa pagtuo. Praise God. Muna ang katuyoan sa Dios, usa sa katuyoan sa Dios atong mga kinabuhi karon. Ang ubang mga tawo, gipakawalay bili nila ang ilang pagtuo. Naghunahuna sila nga pagtulun-an lang na sa mga gitawag og Kristohanong pundok. Wala nay kalabutan sa atoa karon. Bisan pa ni ana, ang nagasulat sa libro sa Hebreo nagaingon nga sa diha nga gideklara nga kita matarong pinaagi sa pagbutang sa atong pagtuo pagsalig kang Hesukristo. Kailangan nato nga mopadayon sa pagpuyo uban sa pagtuo ug dili moatras pagbalik. Ang pagpuyo diha sa pagtuo mao nay usa ka butang nga makatunan nato sa diha nga atong makita ang pagkamatinud-anon sa Ginoo. Sa duha ka pamaagi nga mao ang iyang pulong ug ang atong makasinatian sa kinabuhi. Tagdun tao, tan-awon nato ang laing-laing ang sa pagtuo nga atong makita diha sa pulong sa Ginoo. Okay, una, ang ginatawag og gamay nga pagtuo. Atong basahon ang pulong sa Dios diha sa Matthew chapter 8 verse 23 hangtod sa 27. Ang pulong sa Dios nagaingon: giuluhan kini og gipahunong ni Jesus ang kusog nga hangin ug ang mga balod. In verse 23, ingon siya: unya misakay si Jesus sa sakayan ug mikuyog kaniya ang iyang mga tinunan. Samtang nagsakay sila, kalit nga mikusog ang hangin ug daw matabunan na sa dagkong mga balod ang ilang sakayan. Apan natulog si Jesus. Busa giadto siya sa iyang mga tinunan ug gipukaw. Mingon sila: Ginoo, luwas sa kami, malunod na kita. Verse 26, mingon si Jesus kanila: ngahanong nahadlok man kamo, kulang ang inyong pagtuo. Unya mibangon siya o gimanduon niya ang hangin ug ang mga balod nga muhunong og diha-diha milinaw. Natingala gayud ang iya mga tinun-an ug mingon sila, unsa ba kining tawhana nga bisan ang hangin ug ang mga balod mutuman man kaniya.
Kung imong tan-awon sa laing translation, ang kanang giingon dihag kulang nga pagtuo, sa other translation gamay kagamay ba ninyo og pagtuo. Igsoon sa diha nga bersikulo gipakita sa Ginoo o gipakita sa maong magsusulat nga adunay klase sa pagtuo kanang gitatawag og gamay nga pagtuo. Kung imong tan-awon kini nga sitwasyon, ang mga disipulo ni Hesukristo nakasentro ang ilang kaugalingon sa makahahadlok nga bagyo ug naghilak aron sa pagpangayo og tabang. Bisan pa ni ana nakapangutan na si Jesus nganong nangahadlok silang tanan. Ang gamay nga pagtuo o pagkamaduha-duhaon lisod kaayo naalang sa mga magtotoo nga ang Dios mas dako pa kay sa ilang sitwasyon. Usahay kung wala gamay kag pagtuo igsoon, mura bitaw og nanagay ni mga problema sa kinabuhi. Dili kay ka makasalig sa Ginoo. Apan igsoon ayo ka balaka, ayo ka hadlok. Padayon sa pagtuo sa Ginoo kay ang Dios dili mobiya sa imong. Ikaduha, mo nang gitawag og dako nga pagtuo. Ug ato nang mambasa diha sa Matthew chapter 8 verse 15, verse 5 to 13. O giulohan na o giayon ni Jesus ang sulugoon sa kapitan. In verse 5, ingon siya, unya sa pagsulod ni Jesus sa lungsod sa Capernaum, gisugat siya sa usa ka kapitan sa mga sundalong Romanhon. Nagpakiluoy kini nga nagaingon, Ginoo, ang akong sulugoon nagsakit didto sa balay. Dili na siya makalihok og labihan gayud ang iyang pag-antos. In verse 7, miingon si Jesus kaniya, sige, adtuon ko siya og ayohon. In verse 8, apan mitubag ang kapitan, Ginoo, dili ako takos nga magpasulod kanimo sa akong balay. Isulti lang og mamaayo ang akong sulugoon. Nasayod ako niini tungod kay ako ubos man sa pagmando sa mga opisyal, ug may mga sundalo usab nga ubos sa akong pagmando. Busa kun mumando ako ngadto sa usa, lakaw, mulakaw siya. O kun mumando ako ngadto sa usa, anhi, dinhi, muanhi siya. O kun unsa ang akong isugo sa akong ulipon, himuon niya. Pagkadungog ni Jesus, natingala gayud siya, ug miingon siya sa mga tao nga misunod kaniya, wala pa gayud ako'y nakitang tao sa Israel nga may pagtuo nga sama niini. Busa timan ininyo kini. Daghang mga dili Hudiyo gikan sa bisan asa nga bahin sa kalibutan ang mulingkod uban kang Abraham, kang Isaac ug kang Jacob sa kumbira sa gingharian sa Dios. Apan daghang mga Israelinhon nga mauunta ang maapil sa gingharian sa Dios ang ilabay sa gawas. Didto sa kangitngitan diin maghilak sila ug magkagot ang ilang mga ngipon. Mingon si Jesus sa kapitan, pauli, mahitabo ang imong gituuhan ug niadto gayud nga takna na ayo ang sulugon sa kapitan. Kung imong tan-awon kadto nga sitwasyon igsoon, grabe ang pagtuo sa maong tao sa maong nagdala or ang centurion igsoon. Grabe ang ihang pagsalig kay Jesus. Grabe ang ihang pagtuo kay Jesus. Amen? Praise God. Bisan og nabalaka ang centurion sa sakit sa ihang alagad, apan ang gibuhat sa centurion igsoon, giila nga si Jesus ang may otoridad o kagahom labaw sa tanang mga balitian ug nagsalig kang Jesus nga makabuhat sa mga butang nga imposible. Moto ang ikaduha nato igsoon, adunay dakong pagtuo. Una kaganina katong gamay nga pagtuo. Ang wala kay pagsalig o pagkamaduha-duhaw ni igsoon is mo ni gitawag nila og gamay nga pagtuo kung imong tan-awon ang Biblia. Pero kung dako kag pagsalig igsoon mo ni gitawag diha og dako nga pagsalig. Amen. Ug ikatulo igsoon mo ni atong tun-an karon. Mao ang perpekto nga pagtuo. Naday perpekto nga pagtuo igsoon. Naday gamay nga pagtuo, naday dako, naday perpekto nga pagtuo igsoon. Kung tan-awon nato ang Biblia igsoon, asa man nato na makita sa Biblia nga aduna na perfect ang ihang pagtuo ngadto sa Dios. Praise God. Mo atong basahon ang pulong sa Ginoo igsoon, atong mabasa diha sa Santiago chapter 2 verse 20 hangtod sa 23. Ang pulong sa Dios nagaingon, buang-buang ka. Praise God. Unsa naman ni? Nagsugod na hinog buang-buang ka. Praise God. Kung mong tanahon ang pulong sa Ginoo, gusto mo ba nga pamatud-an ko kanimo nga ang pagtuo nga walay maayong binuhatan, walay kapuslanan? Praise God. Sa diha pa lang igsoon, makita nimo ba ang tinuod nga pagtuo igsoon is nagabunga og maayong buhat.
Mo na ang perfecto nga pagtuo nga ginapaabot sa Dios sa atong kinabuhi. Ang kasagaran mong good igsoon mo ingon, nagatuo man ko. Pero ang ilahang kinabuhi wala nakahimuot sa Dios. Ang ilahang mga binuhatan wala nakahimuot ang mga tao. Mo ba na pagtuo? Ang pagtuo igsoon is aduna tay pagsalig sa Ginoo. Aduna tay pagsalig sa mga butang nga wala nato nakit-an. Kung nagtuo ka og Dios, kung unsa ang ginaistorya sa pulong sa Dios, imo nang ginasunod, imo nang ginapaminaw, imo nang gina-apply sa imong kinabuhi, imo nang gina-exercise ang imong kinabuhi, maunay pagtuig son. Praise God. Ngayon siya, sa unsang pamaagi gipakamatarong sa Dios ang atong amahan nga si Abraham. Dako kay siya nga question mark. Ngayon siya, dili ba pinaagi sa iyang mga binuhatan? Sa iyang pagtuman sa Dios, gihalad niya ang iyang anak nga si Isaac sa halaran. Busa klaro kaayo nga ang iyang pagtuo inubanan sa buhat. Nahingpit ang iyang pagtuo pinaagi sa iyang mga binuhatan. Praise God, makita diha igsoon adunay kahingpitan or perfecto or masamtong ang atong pagtuo sa diha nga sa imong kinabuhi makita ang mga maayong binuhatan tungod sa pulong sa Dios igsoon. Praise God. In verse 23, siya, napamatud-an ang giingon sa kasulatan, mituo si Abraham sa Dios, ug tungod sa iyang pagtuo, giisip siya sa Dios nga matarong. Gitawag pagani siya nga higala sa Dios. Nahimo siyang higala sa Dios, tungod sa iyang dakong pagtuo, ug pagsalig, ug pagsunod sa mga butang, nga even ikaw, makaingon jud ka nga dili jud ka makasunod. Kung imong tan-awon, ang kinabuhi ni Abraham, grabe kaayo ang iyang pagsalig sa Ginoo. Ang iyahang gisunod ang pinakalisod kaayo nga buhat sa pagka masinulundon ug ang bunga niini. Ang iyahang unang pagtuo nahimong perfecto ug nahamtong diha sa atubangan sa Ginoo. Praise God. Mo din na igsoon ang sekreto diha. Mo na ang klase sa pagtuo nga gipangita sa Dios sa atong kinabuhi. Bisan pa og unsa kataas nga nahimo kang Kristohanon. Gusto sa Dios nga magpadayon ka sa pagtubo diha sa pagtuo. Ug ang isa ka pamaagi sa pagbuhat niini pinaagi lang sa paghibalo ug pagtuo sa iyahang pulong. Halos kitang tanan love kaayo nato ang istorya sa kadaugan nga nakasulat sa Biblia nga ginatawag nato og Hall of Faith nga nakasulat diha sa Hebrews chapter 11. Mga istorya mahitungod sa mga kaaway nga nangapildi, ang mga katauhan nga naluwas, itakom ang baba sa leyon, nangabanhaw ang mga patay, nakalingkawas gikan sa kalayo, nangatumpag ang mga paril, o bisan unsa mga kasinatian nga adunay kagawasan. What about ni adtong nakapahimot sa Ginoo tungod sa ilang pagtuo apan nag-antos og namatay? Kini nga last entry sa maong chapter nagpahayag sa espirituhanong kamatuoran ug daghang mga katawhan karon nga nagduha-duha nga mo embrace ni ini nga kamatuoran nga ang pagtuo dili usa ka pamaagi sa pagkuha sa pansin sa Ginoo aron mubuhat sa kung unsay atong gusto. Kita nga bilong kang Jesus aduna tay saad sa Ginoo nga muayo siya sa atong mga sakit, muluwas ka nato gikan sa mga kasamok, ug mohatag ka nato sa dagkong mga panalangin. Apan sa pagkakaroon, ayaw mo katingala sa mga paglutos o mga pag-antos nga atong nasinatian karon, mga alantoson sa atong kinabuhi karon. Tungod kay ang pulong sa Dios nagaingon diha sa John chapter 15 verse 18 to 21. Nga ginauluhan kini ang mga nagtuo kang Hesus gikasilagan sa mga tao sa kalibutan. Kung imong tan-awon ang verse 1 ingon siya, verse 18 ingon siya. Mingon pagayod si Hesus, kung gikasilagan kamo sa mga tao sa kalibutan, ayaw kamo katingala. Tungod kay nahibalo kamo nga ako mao ang una nilang gikasilagan. Kung sama kamo sa mga tao sa kalibutan, higugmaon nila kamo. Apan gikasilagan nila kamo tungod kay dili nila kamo kauban. Gindili gipili ko kamo gikan kanila. Hinumdumi ninyo ang akong gisulti kaninyo nga walay sulugoon nga labaw sa iyang agalon. Busa kung gilutos nila ako, lutoson usab nila kamo.
O kung tumanon nila ang akong pulong, tumanon usab nila ang inyong pulong. Kining tanan buhaton nila kaninyo tungod kay nagatuo kamo kanako. Ug wala sila makaila sa nagpadala kanako. Igsoon, ang pulong sa Dios nagadasig sa atoa nga magpadayon, magmalig-on. Nga dili ta mahibulong, dili ta matingala sa mga panghitabo sa atong kinabuhi. Tungod kay kita dili taga kalibutan. Kita dili kaliwat sa kalibutan, kundi kita mga kaliwat sa Dios. Kita mga anak sa Dios. Kita gipangga sa Dios, kita gikuha sa Dios gikan sa gingharian sa kangitngit ngadto sa gingharian sa kahayag. Ingon siya, kung ang agalon gilutos mo usab kita. Amen. Ay mga pag-antos sa itong mga kinabuhi nga dili na tumalikayan tungod kay ang Dios nga atong gialagaran mao'y atong maayo nga example. So, atong hinumduman nga ang pagtuo dili lang kay muluwas kanato ni ining tanan, kundili mudala kanato kung asa ang katuyuan sa Dios alang kanatong nagatuo ug nagasalig kaniya. Amen. Praise God. Gusto sa Dios nga magpabilin tang lig-on sa pag-atubang sa mga kasakit ug pagsulay. Sama kang Moses. Gitawag ta aron mulahutay ug mutan-aw kaniya bisan dili nato siya makita pinaagi sa atong pagtuo. Ang Hebrews chapter 11 verse 27 nagaingon, ug tungod sa pagtuo mibiya si Moses sa Ehipto ug wala siya mahadlok sa kasuko sa hari kaniya. Giantos niya ang kalisod nga iyang nasinati ug wala gayud siya mubalik didto tungod kay samara nga nakita niya ang dili makita nga Dios. So bisan og unsa ang mahitabo, atong ibutang ang atong paglaom ngadto sa Ginoo ug mohawid pag-ayo ngadto kaniya pinaagi sa pagtuo bisan sa maayo o dautan nga mga kasinatian o panahon sa imong kinabuhi. Hinumdumi nga ang pagtuo mao nay atong koneksyon ug nakadirikta na nga nakakonekta sa usa ka tawo nga mao si Jesus. Ako nagtrabaho ko ingon nga usa ka electrician. Syempre as electrician, ang imong ginabuhat nagataod kag suga, nagabuhat kag linya sa outlet. Igsoon, kung mutaod ka og suga, dili gyud na mosiga ang imong suga. Gawas kon, adunay wire nga nakakonekta didto sa main supply sa kuryente. Nya padulong ngadto sa suga. Sa diha nga makita nimo na igsoon na switch nakadirekta didto sa main na supply, musiga gyud na imong suga. Ang wire susama usab na sa atong pagtuo. Ang kahayag o kaabundansya sa atong kinabuhi magadagayday na tungod sa atong pagtuo ug pagsalig sa Ginoo. Kaniadto pa sa diha nga gihatag ni Kristo ang iyang kinabuhi para sa imuha ug sa akoa didto sa cross. Didto nagsugod nga ang supply nga gikan sa Ginoo modagayday na sa mga tao nga nagtuo ug nagsalig kang Kristo. Ug makuha lang na nimo karon nga supply ug magmanifesto sa bisan asa nga area sa imong kinabuhi sa diha nga gamiton nimo ang imong pagtuo. Ang Roma chapter 1 verse 17 nagaingon, nga ang matarong magpuyo pinaagi sa pagtuo. Unsa bay ipasabot ni ana nga mga pulong? Ang pasabot ni ana igsoon is, ingon nga magtutuo, magpuyo ta according to our connection with Jesus. Hinumdumi nga ang pulong sa Dios nag-ingon, He is the vine and we are the branches. Kung wala siya, wala tay mahimo. Dili lang kay siya ang katuyuan sa atong pagtuo. Apan according to Hebrews chapter 12 verse 2, siya ang tinubdan og tigtapos sa tanang iyang gisugdan sa atong kinabuhi. Amen. Praise God. Ang Galatia chapter 2 verse 20 nagaingon, namatay ako uban ni Kristo sa cross. Dili na ako ang nagakinabuhi karon, kundi si Kristo na ang nagakinabuhi kanako. O kining kinabuhi nga akong gikinabuhi karon mao ang resulta sa akong pagtuo sa anak sa Dios nga nahigugma kanako ug nagahalad sa iyang kinabuhi alang kanako. Inyo bang notice din ha
Nga wala miingon si Apostol Paul nga nagpuyo siya pinaagi sa iyang pagtuo sa anak sa Dios. Kung imo manggong tan-awon sa New Living Translation igsoon, ayun siya. Miingon siya nga nagpuyo siya pinaagi sa pagtuo sa anak sa Dios. Adunay dako kaayo nga kalainan. Sa diha nga mamatay kauban ni Kristo, hatagan kaniya og bag-o nga kinabuhi. Gihatag niya sa imuha ang iyang kinabuhi. Mao kana ang iyang pagtuo. So si Pablo miingon, ingon nga usa ka magtutuo. Ang pagtuo nga imong gioperate is actually kang Jesus nga pagtuo. Ang pasabot, ang susama nga pagtuo nga gigamit na Hesus sa pag-abli sa mga mata sa buta, sa pagbuhi sa mga patay, pagpahunong sa bagyo, sa pagdaghan sa mga pan ug isda, is naa sa imuha karon. Amen? Naa na sa imuha. Gihatag na sa Dios sa ato ang libre, walay bayad. Busa bulahan kayo kay igsoon, tungod kay isa ka sa gipili sa Ginoo nga hatagan sa iyahang kinabuhi. Wala ka gikalimtan igsoon, gikan pa sa pagsugod, wala pa gibuhat ang kalibutan, wala pa'y pundasyon, gipili na ka sa Ginoo aron hatagan ka sa kinabuhi ni Kristo, aron hatagan ka sa pagtuo nga gikan kang Kristo igsoon. Hallelujah. Ug butangan sa pagtuo sa iyang bugto nga anak nga mao si Jesus. Hallelujah. Ikaw ang pinakabulahan igsoon. Kita nga nakadungog sa pulong sa Ginoo, kita nga nakabalus sa gospel of grace. Kita nga nagasunod sa iyang grasya ug nagaila nga wala tay mahimo kung wala siya igsoon. Mo na ang pulong sa Ginoo. Atong sabton karon nga ang pagtuo usa ka koneksyon nga nagakonekta sa tanang panalangin nga imuha tungod kang Kristo. Ug mahitabo na sa imuhang kinabuhi aron makita nimo, masimhutan nimo, mahikap ug matilawan nimo ang pagkamaayo sa Ginoo. Dili ka ng pagtuo nga imong gihaguan, kundili ka ng pagtuo nga anaa kanimo tungod kay anaa kanimo ang pagtuo ni Kristo. Amen? Praise God. Igsoon, mangutan ako sa inyo karon. Importante ba para sa imuha ang pagkabot sa mga kalag nga wala pa diha sa kamot sa Ginoo? Si natay isa ka igsoon nga nagpatabang sa pag-ampo atong last Wednesday. Na sila sa Mati. Siya nagatuo jud ko nga ang loved ones maluwas. Kana nga pagtuig son, ang Dios naga-honor ana. Amen. Gina-honor na sa Ginoo. Imo bang pasagdaan ang imong mga loved ones igsoon nga magpabilin nga wala diha sa kamot sa Ginoo? Makatugot ka ba sa imong kaugalingon nga ang mga katawhan maglipay-lipay ug usa niya nakaadlaw moatubang sila sa paghukom nga giandam ni Kristo, unya dili sila andam sa ilang kaugalingon? Ato lang bang tan-awon ang mga tao nga mag-antos nga walay manluluwas, mananambal ug magtatambag? Praise God. Igsoon, aduna tay managlahi nga kagikan o kaagi sa kinabuhi ug pagtulun-an. Ang matag usa sa ato kinahanglan nga modesisyon sa iyang pagtuo. Ug si Josue miingon, kung atong basahan ang Josue chapter 24 verse 15, ingon siya na, apan kun dili ninyo ikalipay ang pag-alagad sa Ginoo, pagpili kamo karong adlaw, kung kinsa ang inyong alagaron. Ang mga Dios nga gialagaran sa inyong mga katigulangan sa tabok sa suba sa Euphrates, o ang mga Dios sa mga Amorihanon kansang yuta inyong gipuy-an karon? Apan ako og ang akong pamilya mo alagad sa Ginoo. Mo na ang hagits ni Josue igsoon alang kanato karon. Even sa ihang panahon, iyang gihagit ang iyang mga kaigsuonan kung kinsa ang Dios nga ilang gialagaran. Apan ingon si Josue, apan ako ug ang akong pamilya mo alagad kami sa Ginoo. Kami igsoon samtang kami aduna pay kinabuhi, dili gid mi muundang sa pag-alagad sa Ginoo, dili mi muundang sa pagtuo ug pagsalig sa Ginoo igsoon. Kay basin unya, ingon siya nga masuko dili siya ganahan sa ato atungod sa ato ang pagtalikod sa iya. Pero igsoon, gipili ka sa Ginoo aron mahimo kang
panig-ingnan, mahimo kang hulagway sa pagtuo. Dili gusto sa Dios, wala ka gikuha sa Dios aron butangan sa pagtuo, unya pabayaan lang niya nga mutalikod sa iya. Ang kana mga tao ni ana igsoon is kasagaran mutalikod sa pagtuo is kadto mga tao nga wala nakasabot sa grasya sa Ginoo. Nga naman, lisod mo kung kay sundon ang balaod igsoon sa tinuod lang. Lisod kay siya sundon. Apan sa mga tao nga nakadungog sa grasya sa Dios, sa mga tao nga nakaila kung kinsa ug unsa ka maayo, unsa ka mahigugmaon ang atong Dios igsoon. Kanang mga tawhana. Grabe, ang ilang pagtuo o pagsalig walay makatupong, walay makalabaw nga naman. Kanang mga tawhana igsoon, kabalo sila nga ang Dios nga ilang gialagaran mahigugmaon o dili mo biya kaniya. Dili siya mo pasagad. Praise God. Hallelujah. Kay kung imong tan-awon ang verse 39 kaganina sa ato ang foundation text sa Hebrehanon chapter 10, nagaingon siya, kita dili sama sa mga tao nga motalikod sa Dios ug unya mga laglag. Hinuon hugot ang atong pagtuo kaniya. Nganong nahimong hugot ang atong pagtuo ngadto sa Dios? Tungod kay kanang pagtuo nga naa sa imong karon igsoon, pagtuo na sa anak nga mao si Jesus Christ, nga maoy atong nahimong pagtuo, nahimong maayo nga kinabuhi para sa tuang pamilya igsoon, sa tuang kinabuhi tungod kay gimahalta sa Ginoo. Sa karon nga panahon igsoon, kita nga mga tao nga nakasabot sa grasya sa Dios, kita ang mahimong hulagway sa pagtuo, kita ang gamiton sa Ginoo nga makita unya sa kalibutan nga ikaw o ako dako kag pagtuo sa Ginoo. Sa bisan unsay mahitabo sa kalibutan igsoon, even sa makahadlok ka mga sakit nga mga balatian nga makamatay, kung imong tan-awon si Kristo igsoon sa iyang pagkinabuhi din sa kalibutan, wala siya kahadlok. Walang inuurungan ang ating Panginoon. Amen? Bisan unsang klaseng balatian, problema, wala siya gilikayan igsoon, wala siya gikahadlukan. Nga naman, kabalo siya. O Dios siya nga kaya nga mubuhat sa tanan o andam mo panalangin sa imuha, andam makig-uban sa imuha, andam mulig-on sa imuha, andam nga mutabang sa imuha igsoon. Ingon ana ang atong Dios. Igsoon ang pulong sa Dios, ingon siya, kung ang imong pagtuo sama sa liso sa mustasa, pwede ka makapabalhin sa bukid ngadto sa patag. Unsa na nga klase nga pagtuo? Makaingon ka nga sama sa liso sa mustasa, grabe na nga pagtuo igsoon. Sa ato ang natural nga panlantaw astang gamaya, pero sa mata sa Ginoo astang dakuan na nga klase nga pagtuo igsoon o gina-honor na sa Ginoo. Amen. Grabe na kay na siya. Naana ka maayo ang Ginoo nga atong gilagaran igsoon. Musa ayaw kahadlok, ayaw kabalaka, padayon kay ang Dios mahigugmaon, matinabangon sa atong mga kinabuhi o kaya niya nga mobuhat sa tanan o hinumdumi igsoon. Kanang kinabuhi nimo karon sama sige ingon ni Apostol Paul, nga kanang kikinabuhi nimo karon dili na imuha, kun dili tungod na sa gibuhat ni Kristo para sa imong kinabuhi. Siya ang imong pagtuo, siya ang imong kinabuhi, siya ang imong kusog. Naghatagan kaniya bag-ong kinabuhi tungod kay pinalangga kaniya, gimahal kaniya pag-ayo igsoon. Amen. Praise God. Hallelujah. O magapadayon ta sa ato ang communion. Praise God. Hallelujah. Atong ibayaw ang tinapay. Sa gabi nga gibudhian si Jesus, mikuha sa tinapay ug nagpasalamat siya. Ug iya kining gihatag sa iyang mga tinun-an ug miingon siya, "O kini ang akong lawas, may nagsakripisyo alang kaninyo. O hatak kini alang sa paghandom kanako." Lord Jesus, salamat Lord sa imong pagkamaayo God. Salamat Lord sa kinabuhi. Salamat sa mayong panglawas. Salamat Lord. Ang imong lawas sa may nagsakripisyo alang kanamo. Ang pinaagi sa imong mga labod kami naayo. O ingon kasi imong pulong kung unsa ka karon mousap kami. Busa Lord among ginadeclare sa among kinabuhi nga malipayon kami, lig-on, maayo panglawas. Tungod kay ikaw God, maayo panglawas, madaugon.
O salamat Lord Jesus sa imong gibuhat dito sa cross alang ka namo. Ikaw lang among kailangan, wala na milain. Ug ikaw among gikinahanglan sa matag usa namo kinabuhi. Kung wala ka God, wala ka Lord Jesus, wala jud kami mahimo. Dalahigon ka sa walay katapusan. Amo kang pasalamatan, pasidunggan sa tanan nga pagkabuhaton in Jesus name. Amen. Let us eat the bread that symbolizes the body of Christ. Ibayo nato ang kupa. Sa mga gabi gikuha ni Jesus ang kupa ug nagpasalamat siya sa Dios ug miingon siya. Kini nga kupa nga simbolo sa akong dugo nga mo'y nag-antos, nagsakripisyo alang kaninyo. Mo'y nagdala sa bag-o nga kubinanti nga walay katapusan. Buhata kini alang sa paghandom kanako. Kaysa matagkaon ug sa matag-inom ninyo niini, inyong gimantala ang kamatayon ni Kristo dito sa cross. Lord Jesus, salamat Lord sa imong pagkamaayo God. Salamat sa imong gugma nga walay paglubad. Salamat sa kinabuhi. Salamat Lord sa imong dugo nga magihugas alang kanamo nga naghimo kanamong matarong, naghimo kanamong angayan, takos Lord nga madawat sa tanang butang. O pinaagi sa imong dugo Lord kami napasaylo sa among mga sala gikan sa among pagkabata karon ug hangtod sa nga mobalik ka. Ug Lord salamat sa tanan. Ug diha sa imong dugo nagadagayday ang mga kaayuhan, mga panalangin alang sa among katawan. That's why Lord karong gabi una among gina-claim sa among kinabuhi God. Ang mga panalangin niya magisaad mag-manifesto na sa among mga kinabuhi. Oh God, we honor you. We thank you, Lord, in Jesus' name. Amen. Let us drink the wine that symbolizes the blood of Christ. Praise God. Ang Diyos magapanalangin kaninyo. Ang Diyos makig-uban kaninyo. Salamat, Amahan. Karong gabi una, kami nagaduol diha kanimo. Tungod kay ingon kasi mong pulong. Duol kamo sa trono sa grasya nga adunay kaisog. O karong gabi na mahanagaduol kami nga adunay dakong pagtuo o pagsalig sa imong pulong sa among kinabuhi. Nagatuo kami kung unsa imong mga saad diha sa imuhang pulong magamanifesto na sa among kinabuhi. Busa karong gabi una among gina-declare, among gina-claim ang mga kaayuhan Lord sa imong katawhan. Financial, physical, material, and spiritual. Salamat Lord sa pagpanalangin sa tanang negosyo, source of income sa mga katauhan Lord. Sa trabaho, salamat sa pagpanalangin, pagpakig-uban kanila. Salamat God sa kinabuhi, salamat sa divine protection God sa mga katauhan Lord. Salamat Ginoo. Uban ang pamilya sa New Covenant in Christ. Uban sa pagdumala ni Pastor ni Rod Kiatson. Uban kay Sister Yani. Salamat sa kanunay nga pagpanalangin kanila, pagpakig-uban kanila ang divine protection God. Kayuhan, tanang miyembro sa New Covenant in Christ. Ginoo, salamat sa iyong pag-comfort, pagpakig-uban. Salamat sa iyong pagbisita God. Salamat Ginoo, even God, sa among mga loved ones Ginoo. Sa akong mga igsoon, sa akong mga ginikanan God, sa tanang nagasubaybay niini nga maong bulahaton God. Salamat Ginoo nga ikaw nakig-uban kanila, ikaw nagapanalangin kanila sa naso sa Israel, sa naso sa Pilipinas Ginoo. Salamat sa imong pag-comfort, salamat sa imong pagpanalangin God. Salamat Lord sa among presidente. Salamat sa kaluwasan, salamat sa pagkamit kaniya, pagpakiuban kaniya, pagpanalangin sa iyong kinabuhi. O ang salvation God, even Lord sa among president, mayor diri sa Davao God. Salamat Ginoo sa kanunay nga pagpamuhat sa iyong kinabuhi. Salamat sa kaluwasan God. Divine protection, even Lord sa among mga frontliners. Salamat Ginoo sa pagtabang. Salamat sa kinabuhi Ginoo. Salamat sa kusog God nga among gibubo sa mga kinabuhi Ginoo. Salamat God sa imong makatauhan. Ikaw nakig-uban sa tanang nagasubaybay niini. Ikaw nagapanalangin Lord sa among makaigsuonan nga nasa nakalain-laing lugar nga nagasubaybay usab niini. Salamat sa pag-comfort kanila. O kini nga coronavirus, we bind you in the mighty name of Jesus. Wala kay gahom, amo kang ginabadlong, amo kang ginahinginlan in the mighty name of Jesus. Salamat Lord sa kalipay, sa kalinaw sa mga katawhan. I release life, I release divine protection, I release healing sa tanang nakadungog sa akong tingog karong gabi una. Ang Dios magahikap kaninyo, ang Dios magabisita kaninyo, ang Dios makig-uban kaninyo in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Ug karon ang Dios mismo ug atong Amahan ug kang Ginoong Hesukristo mo'y magagiya kaninyo. Ang Dios magahimo kaninyo nga magauswag diha sa gugma ngadto sa matag usa ug ngadto sa tanang mga tao.
O sa katapusan, ang Dios maghimo kaninyo nga walay kasaway diha sa pagkabalaan sa atubangan sa Dios. Ug ang Dios sa paglaom magpuno kaninyo sa tanang kalipay ug kalinaw diha sa inyong pagtuo aron mapuno kamo sa paglaom pinaagi sa balaang espiritu. Ug ang Dios magapreserba kaninyo sa tanang daotan. Ang Dios magapreserba sa inyong kalag, ang Dios magapreserba sa inyong paggawas ug sa inyong pagsulod gikan karon ug hangtod sa walay katapusan. Ug ngadto kaniya nga kaya mo hawid kanyo gikan sa pagkahulog ug kaya nga modala kanato nga walay sala ngadto sa presensya sa iyang himaya. Uban ang nag-apaw-apaw nga kalipay kaniya ug wala nay laing Dios ang kadungganan, himaya, gahom ug kahalangdon hangtod sa walay katapusan. Amen ug amen. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Ug hangtod sa sunod higayon igsoon, magkita-kita ta, especially og mga adlawng Domingo, alas 9:30 sa buntag atong gadiring dito sa church. Amen. Salamat. God bless. Bye-bye.